Sa klaro dugay magyud kung nagtudlo sa high school ug kolehiyo. Wa gyud gamit ng integral differential ug analytical calculus. Labi na ng algebra. Lisod-lisuron taon sa mga maestra-maestro ang mga estudyante anang algebra. Unsa pa kitay gamit anang y sub 1 plus y sub 2 equals y na sabtan? Napay x sub 1 plus x sub 2 equals unsa man? Hala? Pagpalit ra ko dito og isda sa Tiangge, kung gamitan baka sa mga negosyante og y sub 1 plus y sub 2, ang dakong gamit is ang four fundamental operations in mathematics, katong addition, subtraction, multiplication, and division. Dili kay i-apply pa ng algebra, wa man gamit siya. Direktahan nga pagkasulti. Strikta para ba ng mga maestra-maestro sa mathematics? Kay pabilib silang maayong laki sila. Pero mga pobre, puno sa utang.